everyone, this is Julius Cana and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. Yesterday, I saw the video of Nicaragua. She cooks lutia chips. Lutia sa atua kay bisong. Ay bisong? Kanang bisol or karlang. On her video, it looks very delicious. That can trigger my curiosity. That's why today I'm gonna cook lutia, bisol, karlang, or kung unsa may tawag ani sa inyo ha, basta sa amo bisol ni siya og karlang, magluto ta karon og bisol or karlang chips. Before ta magpadayon, gusto sa nako i-shoutout ang akong mga followers nga nagpa-shoutout. Mao ni sila Reniel Deximo, shoutout sa imo og together with your family. Next si Jewel Reales Baterna, madam, salamat sa imong treat gahapon niya ng Laag Tagmall. And then si Eliza Jane Indeno, shoutout ya sa imo day, salamat sa always nga pag-watch og pagpaabot sa akong mga video. Og kang Justin Avil Espidida, salamat sa imong support, labi na sa ako ang voices. Again, salamat sa inyo ha, sa pagtutok sa akong vlog, pagtanaw sa ako ang video. Salamat kaayo jud ng marami, and I hope someday managhan pa mo. Okay, the first step ana una kay gipanitan sa nato ang bisol nya, pagkahuman gi-slice nato siya og murag porma og chips. Pagkahuman ana magpainit ang kagkarahay, magpainit kag mantika, then pagkahuman ibutang na day nimo prito-prito ra gyud ang step ana, wa gyud laing pamaagi ana sa pagluto kundi prito-prito ra gyud. Very easy steps nga makahimo ka og bisol chips. May nagluto ko no, gi-imagine jud nako ug unsay lasa ani, kay wala pa jud ko ka-try ani. Karon pa ko maka-try ani kay mao lagi nakita nako sa video ni Nicaragua. Nagwonder ko unsay jud lasa ani, lami ba ni or dili, basig maganahan ba ko or dili. Para gyud kinalasan ang resulta ani kung lami ba o dili. Pero ako dili ani for sure. Iniguman ani gluto perti gyud ning lami so gilunod na po nato ang second no nga ato ang lutuonon. Ora gud gyapon ang step ana no, pag human nimo glunod sa mantika nga init kay ibutang na nimo ang imong bisol chips. Pag human okay-okayon gyapon until mag-golden brown. Pag human na pag until golden brown, imuha na pong haunon. Pag human akong tanaw ani sa video gahapon ni Nicaragua, gusto ko maghimog content ani kay murag lami lagi kaunon. Noon sa unday na to pagluto ani dayon nga wala man tay tanom, wala man tay bisol, mao to magi nakadungog si mama ningon man siya nga mao to siya palengke, gipalitan lang pug kunyag isa ka bisol. Yang gipalit isa ra pud tuod ka buok, pero grabe yung pagkadako. Salamat kaayo ma. Bisan day no dili pa kay ko sikat sa ako ang pag-vlog, ma-consider din ako akong kaugalingon as a content creator kay naga-upload na mo kog video sa different kinds of social media platforms. Nag-upload ko sa TikTok, nag-upload ko sa Facebook, nag-upload ko sa YouTube. Biskan pag dili para nimo nga dili ko content creator, para sa ako content creator nako whether you like it or not. And then now I realize nga dili gid ay lalim mahimong content creator. Given na gina para sa amo ang content creator ang mga hatag og entertainment sa mga tao or sa mga viewers nga nagatanaw sa amo, pero kanang maghuna-huna kag content, maghuna-huna kag unsa imong ma-content, very lisod kaayo makalabad sa ulo. Kamo guys, dapat easy mo bash sa mga content creator kay kung dili ka ganan ana nga nga content creator, pwede man mo i-skip, pwede na nimo i-unfollow, pwede ka mangitag content creator nga maganahan ka, dili lang ka mang bash. Wala ka kabalo kung unsay mga reason og mga hinungdan og mga struggles ana before nahimo ng content creator. Sa tanabot ani, so mao to pagkaluto ato bot nga nimog cheese, imo sang budburan og cheese, then magkuha kag ketchup og ladies choice, imo lang ihalo i-shake. It's up to you kung unsay imong ganahan nga sauce. Then pagkahuman mga una without ketchup and mayonnaise. Only cheese lang. Basta. Try na nato with ketchup. Lami with ketchup. Lami siya kung with ketchup. With ketchup lami.
Nabot ako manghod. Thank you.